Rawan usab Larga. sa Katolikong simbahan ginabalaan usab kini. Ginabalaan sab base sa Levitico kapitulo 10 nag-ingon diri nga ilhon ninyo ang kalainan sa balaan ug sa dili balaan ug ang kalainan sa hugaw ug sa dili hugaw. So sa ato pa diay naay balaan ug napoy dili balaan. Anong nabalaan man ning ato ang mga rebulto sa atong mga kasantusan ng mga apostoles alang sa Katolikong simbahan? Kay tungod na ang tag-iya sa ilang gilarawanan usa man sab kabalaan nga tawo. So muna mga kaigsuonan, og ato pong basahon kini nga sa kaalam sa SGs nga kining balaang mga butang o kun inyo kining atimanon sa paagi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton kamo niining pagtulun-ana, makahimo kamo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa hukom. So pagkanindot day mga kaigsuonan nga kung magbutang tag respeto o atuang tagaan og importansya ang mga butang balaan makapanalipod din sa tuang sarili sa pag-abot sa hukom. Karon mga kaigsuonan, daghan man gyapon tag mga kaubanan sa gawas sa simbahang Katoliko nga nagatuligsa sa itong mga rebulto nga bawal lagi daw kuno. Bawal ba daw kuno ang rebulto? Ngano ang Katoliko daw kuno na may mga rebulto nga Diyos man daw na. So mo na pinakabugat ug pinakasakit nga pasangil lo simbahang Katoliko. So karon atong tukyon kung gibawal ba gyud ang rebulto. Kung gibawal ba gyud ang rebulto o larawan, wala ang tatay mabasa sa Biblia nga nagpahimo ang atong Ginoo og rebulto o mga larawan kung gibawal pa. So atong makita sa Exodus kapitulo 25:18 nagipahimo sa gipahimo og kirubin si Moises. Ang nagsugo saya ang ato ang Ginoo. Kining sa Numeros kapitulo 21 bersikulo 8, bitin gani ang gipahimo ka Moises. Imagine niyo na bitin gani. Gitukod gani ang bitin nga rebulto unsa pagka ang atong mga kasantusan o rebulto sa atong mga kaapostolisan, ilabi na sa larawan o rebulto sa atong Ginoong Hesus ug sa atong inahan nga si Santa Maria. Sa unang hari, kapitulo 6, versikulo 23, naghimo og rebulto si Salomon. Kung unsa kagamay ang gihimo nga rebulto ni Moises, mao po'y kidako ang gihimo nga rebulto ni Salomon. Upat ka metros ug tunga ang kahabugon sa iyang gihimo nga rebulto. So perting dako ano? Og diri usab sa Ezekiel 41, kapitulo 41, versikulo 17 hangtod sa 21. Na puno og larawan ang templo sa Dios. O karon mga kaigsuonan, proud kay ko nga ang simbahang Katoliko ang naka-apil o nakabuhat ana. Daghan na puno og kuan larawan. Mao bitaw na usay na ako'y kaistorya sa GC nga gisaway ang amuang atuang simbahang Katoliko kay puro lagi daw larawan. Unya kay nag-ingon man nga ang larawan sa Dios ang templo sa Dios puno og larawan. Ang katubang simbahan sa itong mga kaigsuunan sa gawas sa Katoliko, naabay larawan ng ilang simbahan. Naabay mga larawan sa kirubin o sa mga kahoy nga palmera. Kaya ang templo daw sa Ginoo, puno maglarawan. So, ako nakita nga ang Katoliko gyud mo naghimo ani nga mga makita po sa Biblia nga ang templo din sa Dios kinahanglan daghan og larawan. Nagmater ko sa building sa karang simbahan dili sa lawas nato. Og karon diri usab sa ikaduhang hari. Diri mabasa sa ikaduhang hari kapitulo 23, bersikulo 15-18, istorya kini about ni Haring Osias. Nagisugo sa tong Ginoo nga bungkagon ang lungsod sa Betel, kaya ang lungsod sa Betel nagsimba-simba na mga Dios-Dios. Sa iyang pagpamungkag pati ang mga bukog nga gilubong ni atong lugar gipangkaalot pa gyud ni Haring Osias kay ipangugaw-hugawan kay sumala lagi sa sugo sa Ginoo. Karon nakita niya ang isa ka bukid nga adunay monumento. Nangutana siya sa tagalidto. Ningon ang tagalidto nga monumento kana sa usa ka propeta sa atong Ginoo nga maoy nagtagna sa imong gibuhat karon. Unsay gitubag ni Haring Osias? Ningon siya, ayaw ninyo kana hilabte. Ni ayaw ninyo kaluta ang iyang bukog. So klaro kay mga kaigsuunan nga naadi ay mga rebulto o larawan, monumento unsa pa diha nga mga wala gi apil og bungkag. So sa to pa dili tanan bawal.
na may mga ribulto nga wala bungkaga kay kung nisupak pa si Haring Uzias sa sugo sa Ginoo nga pamungkagong tanan, kung gisupak pa para sa Ginoo, kung gisupak pa siya ni Haring Uzias, gitunglo na unta siya. Nya kay wala man bungkaga ni Haring Uzias sa monumento sa propeta sa Ginoo. So nagpasabot nga aduna day mga ribulto nga gitugot. So karon kining sa atuwa po lagi nga hilig po ta mo tan-aw og mga YouTube, no? Na ako'y nakita sa YouTube, usa ka pastora nga nag-testimony nga na-convert into Catholic. Sila di ay mga kaigsunan na to gawa sa Katoliko, na di po mga kaigsunan nga naga-celebrate po do Christmas. Karon naapod sila ibilin. Ang problema lang silang bilin mga kaigsunan na ay Baby Jesus, na ay Saint Joseph, pero walay Mama Mary. Na ay mga hayop, pero wala si Santa Maria. Oo, nag-celebrate sila o Christmas, mo na ang ilang bilin, wala si Santa Maria. Karon, kung imong tanaw ng ilang bilin, kisang may nanganak ng batang Jesus, wala man ang inahan. Aham na siya mutotoy, lisod po dito sa mga mananak na nagpalibot sa iya. Ang rason sa pastora, nga nung wala nila gibutangan og Santa Maria, kaya kung butangan daw nila Santa Maria, mahimo na daw silang Katoliko. Sa ato paglabi nila pagdumot no ka Santa Maria. Basta na Leon na bro. Di na nato istorya kay isod po magkapasakit po itong igsuon. Pero ato ba hinumduman mga kaigsuunan nga sa simbahan Katoliko ang nagdumot kay Santa Maria mao tong kaliwat sa yawa. Nya karon ato na ni padayon natong istorya. Ang kaning pinaka-highlights karon dire nga ang ato daw kunong mga ribulto gihimo daw natog mga Dios-Dios. Mao ni pinakabugat yun. Mauning giistorya sa ako atong isa ka pastor sa Saksi ni Jehovah katong time nga nahimo pa kong naapil ko sa ilang pundok nga nagdios-dios lagi daw kuno ang Katoliko. Nya karon iyang gusto niya ipalabay or ipabungkag ang cross ni Ginoong Hesus nga naa siya ang nato ribulto ng dupa. Asya nga sis, kaya ako mamamayang istorya. Bungkaga lang yun ang yung ribulto sis kundi ilabay kay Dios man na, bawal man na, tungluhon mo na. Ningon po ko mama, ikaw nalay bungkag pastor. Ningon pastor, ayaw lang ko, suguha pa bungkag ana. Ana, po ko mama, usaw mo na ako ni pastor, ihatag lang sa iyong silingan. Ala po ng pastor. Sa akong una-una karon, kung makatunglo di ay ang naay mga Dios-Dios alang kanila, ano iya pahatag man niya sa silingan. So sa to pang silingan niya ipatunglo. Kay gusto niya luwason ng ako ang pamilya, ipatunglo niya ang uban, kaya ito man niya ipahatag. So pait kayo mga kaigsuuna, no? So karon dire, sa unsang pamaagi ang usa ka butang mahimong Dios-Dios. Sa unsang pamaagi. Naay mga debate nga moingon nga nagdios-dios sa gidaw kuno ang Katoliko. Nya karon moingon pong Katoliko, o sige, tagaay kog dokumento nga nag-ingon ang simbahan Katoliko nga ang among ribulto mo'y Dios-Dios. Di ba? Usay makita nato na sa mga sa mga debate. Pero sa unsang pamaagi day mahimong Dios-Dios sa mga ribulto. Atong nabasahan ako diri sa Exodus kapitulo 32 bersikulo 4. Diri nagingon, gidawat niya ang mga aryos o gitunaw kini o gibubo ang bulawan ngadto sa hulmahan. Pinaagi niini nahimo ang usa ka nating baka. Ang mga tawo mingon, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. So sa ato pa, ang usa ka butang mahimo na siyang Dios kung adunay deklarasyon sa usa ka tawo, ya sundan po siya mga membro. Kung mo declare ganita nga kani Dios nato ni, ya sundan po. Mao na siya pag Dios. Or halimbawa, kining kahoy itong palibot karon, nay usa ka tawo mo kalit lagakosa na, moingon na diya nga, o kining kahoy ya, mao niya tong Dios. O nya sundan po siya ang mga ginsakupa na mahimo ginang Dios. Kay mao na may lang giampo, imbes na ang ampo nga ihatag sa amahan nga magbubuhat, ihatag naman nila sa kahoy. Mao nay deklarasyon nga nakita po nato diri sa Exodus kapitulo 32 bersikulo 4. Usahay po maglibog po ko kini atong mga ako naga-apil-apil man po kog mga GC mga debate kay GC lang kay og maapiki ko magapangukay pa man ko sa kong mga kape no. Dili man aktual ba. Oh. Makaingon po ko sa mga kaigsuonan po nato nga labaw po ni mura po ni sila Ginoo. Kay kung makampo lagi daw kuno tag ribulto, tubangan nagampo na ta sa ribulto. Kung nagampo daw kuno ta nga tubangan sa ribulto, nagampo na ta sa ribulto. Kinsam day ni sila nga nakabalo man sa gisulti sa to kasing-kasing.
Ilahabang nakita ang sulod sa tong kasing-kasing o gunahuna. O sige, mag-istorya sa ta. Ako yung istorya sa inyo, paambit. Na ako naibalan nga istorya nga isa ka mag-asawa nga nagpuyo sa isa sa probinsya sa tuwang Pilipinas. Karon kay ni abroad man ang asawa. Nya ang asawa wala na ni uli, siguro nakakita na ko kulag kadidang ito sa gawas no. Karon sa diyan nagtrabaho ang bana, perti na yung mingawa sa bana kay guwapa gud daw kay ito yung asawa. Karon ikuha siya sa larawan siyang asawa. Ikuha niya. Ya pang istorya nga mingaw na gid daw siya sa iyang asawa. Pagahuman gihalukan niya yang picture siyang asawa, yang gihalukan. Pagahuman iyang gitapion sa dughan niya dool siyang kasing-kasing. Nya namulong siya sa langit nga karon sa pa mang taon ka mo balik day gimingaw na kay kunimo. So mo to siya nga istorya karon ang pangutana. Ang paghalok ba sa usa ka bana sa picture siyang asawa o pagakos ba ana nga picture siyang asawa nagpasabot na bana nga ang picture lang siyang asawa ang gihigugma sa lalaki o sa bana nga kumubalik ang iyang asawa dili na niya dawaton ginahigugma na siya sa picture nga ana ba ang pagsabot nga nakita sa uban ang tubag dili no dili gyud kay kung mubalik ka nitong asawa syempre dawaton gyud mo na ang asawa mas labay pa nimo tong picture kaysa sa imong asawa. Kami nga mga Katoliko, magampo mi atubangan sa Ribolto, atubangan sa cross, atubangan sa atong Mama Mary nga Ribolto. Magluhod ni, magdupa. Pero kung kuhaon ninyo na sa mga atubangan, makapadayon gyapon may pagampo. Kaya nga naman, wala man mi nagampo ng mga Ribolto, kabalo man mi ana. Kaya nga mo ang pagampo, dito ginapadong sa tuwang Dios magbubuhat. Kana man gud sila, nagapahinumdum na sila sa tuwa sa mga himaya, mga grasya, sa Ginoo pero ayaw ituring nga kana nga Ribolto mauna ang imong Ginoo. Kung nagtuo sila nga kana Dios isa ra ibot pasabot ana. Ang katong nagtuo nga Dios na mao ra po to na Dios. Sila ra po na Dios niya na. So muna siya mga kaigsuonan no. Unya karon kining pagluhod. Kay nagluhod lagi daw kuno ta sa atubangan sa Ribolto. Unya karon kay si Josue nga mabasa nato diri sa librong Josue kapitulo 7 bersikulo 6 nga nagpatira pa man si Josue tibok adlaw. Sa atubangan sa mga kirubin, atubangan sa Ribolto sa kirubin, atubangan sa kasabutan. Nagluhod man, buot ba'y pasabutan na, nagampo po siya sa kasabutan o sa kirubin. Dili mo po guro mga kaigsuunan kay ang iyang giampuan magyud na usa mo siya ka propeta nga nagaalagad gyud sa Ginoo. So sa ato pa ang pagluhod di ay dili na siya basihan no nga nagampo ta sa usa ka Ribolto. Nya diri po sa Salmo kapitulo 99 bersikulo 5. Simbaha ang Ginoo, atubangan siyang trono. Atubangan siyang trono. Nganong wala naman lang niingon nga simbaha ang Ginoo, atubangan niya. O niingon pa mag simbaha ang Ginoo, atubangan sa iyang trono. So sa to pa kinili atong Ginoo, nagagamit og mga butang. Nagagamit og mga tao o butang aron sa pagpadayag sa iyang himaya, grasya o kita pod dapat pod motuo pod ana. Pero ayaw yung tuuhi nga katong yang gigamit mao na to siya, mao na tong Ginoo. Kaya mag Dios naman ta ana. Mo nang karong mga kahaponon karong hapon ng mga kaigsuunan. Daghang salamat di po sa pag-imbitar sa mga ni Bro Osol. Daghang salamat nga na-experience na mo dire. O katulang sa karong hapon, daghang salamat. O kinsay mong utana, sige pangutana pero hinahinay lang ha. Akte bro, si Bro Ray. Suso no? Ang atong umabot nga kauban na gyud sa Catholic Defenders pohon no kalayan. Ay bro. Iyo pag ulit kaya mauna maulahi. Ay mauna. Dito di mo biya si bro dito sa iyang pagpangutana. Bro. Kira na ato ra ning inday-indayon. Ang pangutanan ako amo koy problema sa kang Moises kay sugo man siya no. Sa inyo lang ang pangutanan ako naabay balaod si Kristo nga magbutang mo anang mga larawan nga San Vicente. Munay akong ipangita mga santo ninyo. Naabay balaod si Kristo nga nagsugo nga ibutang ninyo sa simbahan kana nga mga larawan. So tubaga. Daghang salamat sa tubag. Sa tubag, sa pangutana diay naratol man dayon. First time na ko nga makadawat og pangutana. Ang pangutana ni Brad, kung naa ba daw sa Biblia mabasa nga maghimo tag mga larawan. Nagsugo si Kristo
nga maghimo tag larawan sa Biblia. Mabasa ba daw? Ako di ko magluluha pagtubag nga walay mabasa. Wala gyud mabasa ana. Kay kana magul nga panghitabo dugay na og isa pa kung litra por litra ang atong basihan. Daghan ang mga wala masulat sa Biblia. So dili gyud ta ana ka kuan nga tanan-tanan litra por litra kay nagingon gani Biblia nga kung isulat daw niya tanan dili gani daw maigos tibuok kalibutan ang sinulat. So mao to bro, salamat. Kung pala pa ko, hindi na lang. Okay. Inyong gigamit katong sa Exodo nga si Moises gisugo. Sa gikaingon ko na wa may problema to kay gisugo man to. Nya kamo lang unya admitado man ka nga way mabasa nga nagsugo si Kristo. So kinsa mang order na inyong gisunod. Naapaday mo ilaing Ginoong yung gisunod ninyo? Ha? Naapabay lain kay wa man nagsugo si Kristo. Na mo ilaing Ginoo siguro. O sige, daghang salamat no. Murag nadut-andutan ko gamay na. Pero challenge ni, dapat i-accept na to ni kay sa akong pagkabalo kung mabasa yata na to sa 1 Timothy 3:15 ang simbahang haligi og sukaranan sa kamaturan. So dapat dili ta mahadlok no manubag. Kung so ito yung pangaptan na yun, wala na yun ako. Nabay nagsugo bro, Di, admitado naman ka nga si Kristo wala magsugo ninyo, ana. So, kung moingon ko nga, kinsa man nga Ginoo, wala po kay kasulti, sa ito pa, nagbuot-buot ra mo. Okay, salamat. Kung atong mabasa sa Mateo 16:19 nga, kung tama ko Mateo 16:19 nga nag-ingon ang atong Ginoo kay San Pedro, ang imong itugot sa yuta, itugot sa langit, o itugot, ang dili nimo itugot sa yuta, itugot nimo sa langit. Klaro nga authority, nga kung unsay buhaton ni San Pedro, mao po'y itugot sa langit. Karon si San Pedro, ang atong gituuhan, unang pope sa Katolika nga simbahan. O kana nga mga authorization, authority, power, iya kanang gi pasa usab sa mga sumusunod kaniya. So kining paghimo og ribulto, pagtugot man ni sa simbahan, wala nagpasabot nga naay laing Ginoo. Ang atong kuananani ang authority nga ang simbahan mo'y nagtugot sa mga ani nga ribulto. Wala pod siya nagbawal ani nga mga ribulto kay kung ibawal pa di mo pud nato makita sa sulod. Bro, magnapa kay paluwa bro. Nasayod ba ka nga si Pedro Judio ug dili Romano? Naibalo ka wala? Si Pedro Judio, murag wala pa ko ka-search na bro. So, si Pedro, dili to siya Romano Katoliko, kay wa man tay mabasa. O gihatagan siya og authority para ra pud to sa mga Hudiyo pud nga kauban niya, wa may labot. Okay, salamat bro. Thank you sa imong pangutana no. Ikso na kayo ba gani? Kay si bro Lito nagtuo siguro nga no. Okay, bro. Si San Pedro mga igsoon, walay problema unsa iyahang kanabang gitawag nato. Unsa ang iyahang sani? Pilipino ba siya? Amerikano ba siya? Ang pinakanindot nga tubag o pangutana sa tubag sa mga pangutana, si San Pedro nga gitagaan sa Dios ug authority sumala pa sa San Mateo 16:18-19 tukuron ko akong simbahan. Og ang mong simbahan gitagaan og gahom. Matod pa ni Kristo, ihatag ko kanimo Pedro ang gahom sa pagdili ug pagtugot. But pasabot ang simbahan nga gitukod ni Kristo dunay gahom sa pagdili ug sa pagtugot. Busa ginamit ang gahom nga gihatag ni Jesus diya sa mong simbahan sa gahom sa pagdili ug pagtugot ang simbahang Romano Katoliko nga mo'y simbahan nga gitukod ni Kristo o gipasakupan ni San Pedro. Dunay gahom mumando sa pagbuhat og mga ribulto. Si San Pedro, asa man siya nasakop. Unsay simbahan na ang gipasakupan ni San Pedro? Walay lain ang simbahang Katoliko. Nga naman, asa man karon nabilog si San Pedro? Asa man ang larawan ni San Pedro? Asa man gilubong si San Pedro nga simbahan? Sa Romano Katoliko. Busa si San Pedro Katoliko. Bahala kung sa iyang
ingon siya nga nagpasakop daw si Pedro. Sakop, dili na pasakop. Unya dili din siya pangulo. Sakop ra. Asa may tinuod ana, pangulo o sakop? Ang akong pag-ingon, sakop, wala nagpasakop kung dili. Nasakop si San Pedro sa simbahan ko Katoliko. Kaya ang simbahang Romano Katoliko, Siya magka-leader. mao gani si San Pedro na himong leader tungod na ni Kristo. San Juan kapitulo 21 bersikulo 15 ngadto sa 17. Pedro, gimahal mo ba ako? Oo, Ginoo, atiman na ang ako mga karnero. Diha niya ng punto, gihatag sa Dios ang authority sa pag-atiman sa iyahang mga katawhan. Og ang maong karnero ngayon, dili na mga karnero nga mukaon og mga kanabang sagbot. Salmo kapitulo 79 versikulo 13, kami ang imong mga katawhan, ang karnero sa imong panon. Kanang maong karnero nga gisgutan diha ni Kristo, mao na ang iyang simbahan. Dil, warag tama na ko dil kay aron mamalik sila ba? Kaya salamat bro, nindot ang pangutana, pero okay bro. So napaisa na kong kauban, muhatag og pambit. Okay, so mga igsoon, usbon ako ha. Ang simbahang Katoliko mao gayud ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Bisan pag dili to mo tanaw history. Nga naman tungod kay si San Pedro mao ang kaistorya ni Kristo sa pagtukod niya og simbahan. Ikaw si Simon Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Kinsa iya kaistorya ni Kristo? Si San Pedro. Unya karon ang pangutana, asa man karon na membro si San Pedro sa ilahang simbahan? Ngadto ba sa mga protestante? Wala. Asa siya na membro karon? Diha sa simbahang Romano Katoliko. Busa ang simbahang Katoliko mao gayud ang simbahan nga gitukod ni Hesus Kristo. Amen. Okay. Mao na to tanan ang mga kamatoran Pastor, sa sakit maayong po, hapon Pastor. sa tanan. Isa po sa pangutana ni katong Pastor Lito nga si San Pedro sakop. Sakop lang daw siya. Sumusunod, dili siya leader. Ingon ani manggod ang nahitabo sa leadership sa simbahan. Kinihanglan na siya sa pagtugot o pagdala kanang ang mga leaders gipadala na siya gisugo sa Dios. Walay simbahan nga nakahimo ani. Diha ra na nato makita sa simbahang Katoliko nga ang tanang mga pangulo o leaders puro na siya gi-appoint sa Dios personally, dili appointment nga adunay mediation. Direct ang pagka-appoint sa Dios sa mga leader sa simbahang Katoliko. Pananglitan, sa panahon sa Old Testament, tanan-tanan nga mga propeta gitudlo na gi-assign na sa Dios sa ilang mga respective nga assignment. Sunod, nagpadayon na siya gikan sa Dios ang pulong matos propeta ngadto sa katawhan kay ngano ang mga propeta mauman ang maghatag og interpretasyon. Ikaduha, ang pinaka-importante nga leader sa simbahang Katoliko og sa katawhan sa Dios, tinuod nga katawhan sa Dios, mabasa nato ni diri sa Malakyas 2:7 nga nagaingon ang Dios, kung gusto ninyo masayran ang mga kamatuoran bahin sa akong lagda, bahin sa akong gugma, sa akong katuyuan, sa akong mga misteryo ug uban pa, adto mo sa akong pare pakigsayod kay siya mo akong gihatagan og katungod. Asa niya gihatag ang katungod sa interpretasyon? Pare. Walay pastor. Sunod, nagpadayon na siya. Ang pare, gikan sa panahon ni Malakyas, ang katapusang pare sa mga Hudiyo, mao si kanang Kaypas. Gamabasa na to sa San Mateo 26:57. Siya ang katapusang Hudiyo. Siya ang katapusang pare sa Hudiyo nga gi-accuse na sa mga protestante nga mao'y nagpatay kay Ginoong Hesukristo. Tama na siya. Ang atong kuan diha og kanang matter ang pagtudlo or authority nga gihatag sa iyang leadership.
Ikaduha, sa San Mateo 23:2 nagaingon dito, nga adunay katungod paghubad sa balaod sa Dios, mao ang mga magtutudlo sa balaod nga mao ang mga kaparian sa Hudiyo. Sa New Testament, unsay giingon ni Ginoong Kristo? Gikan kay Ginoong Kristo, nagpili siya 12 ka apostoles, nga mabasa nato diha sa San Lucas 6:12. Nagpili si Ginoong Kristo og 12 ka apostoles og atong matngunan nga si Ginoong Kristo usa ka pangulong pari. So gipili niya 12 ka apostoles og kini iyang gipadala. Unsa iyang sulti? Sa San Juan 20:21 ngadto 23, nag-ingon si Ginoong Kristo, Pedro, sa samang paagi nga ako gipadala sa amahan, kamo usab akong ipadala. So authority na sa leadership sa simbahang Katoliko. Unya diya sa mga apostoles, dili mahimo nga si Ginoong Kristo mahimong pangulong pari nga wala kay sakop. Dili na pwede, naagid kay mga sakop anak ng mga pari. Kung mahimo kang pangulong pari, naagid kay sumusunod. Mao na nga si San Pedro, leader sa katauhan sa simbahang Katoliko after ni Ginoong Kristo. Naapa, San Juan 21:15 ngadto sa 17. Unsay gisulti ni Ginoong Kristo? Pedro, gihigugma mo ba ako? Nabasa ninyo na. Tanang mga pundok, tanang mga sikta, tanang mga pastor o mga protestante na self-acclaim, nabasa nila na. Tanawan ninyo ang dialogue, tanawan ninyo ang implication, i-analyze ninyo. Unsay gisulti ni Ginoong Kristo? Pedro, gihigugma mo ba ako? Oo, Ginoo, gihigugma ko ikaw. Pakana ang akong mga karnero. Pila ka beses? Tulo to ba? Ikaduha, maingon si Pedro. Asi Ginoong Pedro, gihigugma mo ba ako? Oo, Ginoo, gihigugma ko ikaw. Pakana og atimana ang akong mga karnero. Sa ikatulo nga bahin, nag-ingon si Ginoong Kristo, Pedro, gihigugma mo ba ako? Oo, Ginoo, gihigugma ko ikaw. Pakana atimana ang akong mga karnero. So klaro nga ang General Administrator sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo diha sa San Mateo 16:18 didto sa Jerusalem, sa buhi pa siya, si Pedro ang gihatagan niya og katungod pagdumala niini after nga dili na makita ang iyang physical diri sa yuta kay misaka naman siya sa langit. Karon, unsa ang epekto ani? Dako ning epekto kay wala gipadumala ni Ginoong Kristo ang katawhan niya ngadto sa mga Jehovah's Witnesses. Unay kamatuoran, wala niya gipadala sa iglesia ni Kristo. Wala niya gihatag ang katungod sa mga Jehovah's Witnesses, sa mga Sabadista, sa tanang pundok. Wala niya gihatag ang authority. Asa niya gihatag? Diha kay San Pedro. Mauna nga si San Pedro, maoy nagsunod o nagrepresentar sa kinatibukan nga obligasyon ni Ginoong Kristo diha sa simbahan, mahitungod sa atong kaluwasan. So walay pastor. Nabay pastor anang panahon na? Wala. Mga apostoles nga tinudloan. San Juan 15:16. Nag-ingon si San Pablo nga ako moalagad sa atong Ginoong Kristo isip usa ka pari. Walay nag-ingon sa mga apostoles nga sila pastor. So mo nay atong timan-an nga walay pastor nga gitudlo ang Dios aron magdumala sa iyang katawhan. Mao na nga makita nato karon, ma-analyze nato karon og ang reality ingon ani. Ang pundok nga walay pari dili na katawhan sa Dios. Mao na ang labing klaro. Ang sunod nako nga tubag katong bahin sa larawan nga nag-ingon nga naabay ka ng sugo si Ginoong Kristo aron nga
maghimo o maghamit aning mga larawan. Ang tubag ni bro kining walay mabasa. Ingon ani, posible nga tama to yang ingon nga San Juan 21:25 nga daghan ang wala masulat. Pero kini ang isa ka butang nga mahatagan nato kanang emphasis. Kay ang 1 Hari 6:23 bahin sa larawan, ang Dios mo may nagsuguan ng larawan nga maghimo. Wala man na dili man absoluto. Mali man ning pamaagi sa mga protestante maingon nga ang larawan Dios dili na mao. Usa na siya kakanang accusation. Dili na siya reklamo. Accusation na siya. Motong gitubag ni bro Reganiha nga kahibalo ba ni mga protestante sa akong kasing-kasing? Ang tinuod din ha, ang larawan Dios ang nagsugo kay Bisalil. Exodus 30 ngadto 35. Iyang gihatagan si Bisalil og kaalam aron magkulit sa mga larawan. So tanang mga protestante kung naaman dire kini ato doctrinal education man basahan ninyo na i-refer og sayop bako. Karon kung ang Dios mo ay nagsugo nga himuon ang larawan, ngano man nga kining mga pastor mo against man ani, so diha na nato ma-apply nga ang katawhan sa Dios ilalom sa pari o ilalom usab sa kining identity sa larawan. Kay nga naman 1 Hari 6:23 ngadto sa 30 nagaingon dito nga halopi butangi og larawan ang tibuok templo. Unsa man ang templo mao na ang simbahanan sa mga Hudiyo sa unang panahon. Butangi halopi og nagkalain-laing larawan ang templo og ang templo na puno sa larawan gikan sa kisami, sa bongbong, sa flooring og sa gawas. Karon kay puno man siya larawan, bisag asa ka mo atubang ato mag-ampo bisan pag moana ka na ay larawan sa flooring. Muhangad man ka na ay larawan dito. Dres kilid na ay larawan. Busa dili ni tama ang accusation sa mga protestante nga moingon nga kita naga-Dios. Kay ang Dios naaman sa 1 Korinto 8:4. Kaingon din na ang Dios dili tinuod nga Dios. Nya nganong i-accuse man nila sa simbahang Katoliko nga nag-Dios ta. Nga klaro man ang mensahe diha. Klaro man ang pamahayag ni Ginoong Kristo nga ang Dios dili tinuod nga Dios unya imong himuon nga Dios. Natoy example si Brad Ray nga gihatag kaniha katong sa panahon ni kanang Moses. Kaysa sa panahon ni Moses na ay hitabo dito nga pagsaka niya ngadto sa Mount Sinai 40 ka adlaw nagbagolbol ang mga Israelita kinsa maning tawhana wa man ta kaila og kinsa niyang Dios bayaan man ta diri sa gutom. Si Aaron mo ay gipili nga pari atong panahon na. So ang mga katawhan nagdemand kay Aaron nga himuan sila Dios. Kay wala sila nakaila sa tinuod nga Dios. So unsay gihimo ni Aaron? Gikuha niya tanang mga alahas, gold, silver o copper. Gitunaw, gihimo nga baka. Munang gitawag dito og nating baka. Pagkahuman ato, naghimo si Aaron og public declaration. Maingon siya nga, katawhan sa Israel, kini maoy atong Dios ang katong nating baka. So kadkaron kini maoy atong Dios. Unsa may gitubag sa mga katawhan? Oo, mao na ang atong Dios. So naay kanang public presentation og naay public acceptance aron mahimo ang Dios. Usa kamong tanan nga naminaw diri karon. Usban ninyo ang inyong kanang nadungog sa mga laing pundok nga mag-ingon nga ang mga Katoliko naga-Dios sa larawan. Ang larawan mga kinulit na siya nga mga butang.
kinulit sa bato, kinulit sa kanang tingga, sa papel, nga mga butang or mga persona. So, mabalik ta dito sa 1:6, 23-29 nga napuno ang templo og larawan. So, katong mga hitabo dito, pag-abot diri sa New Testament, tinuod nga walay balaod, nga gihimo ang Dios, pero silent. Kay nga naman, ang mga kerubim, o katong larawan, wala man to gikuan sa Dios, wala man to dili sa Dios. Pwede gamiton yun to diri sa New Testament. Ang proof na to ni Ana nga dili dautan ang larawan o gitugot sa Dios kay ang Hebro 9:5 nagaingon man dito nga ang kerubim nga larawan nagrepresentar sa himaya sa Dios. O niya asa may Dios diha mag-ingon ka kay Dios iya na ni Satanas. Nagdumala, naghatak, nagpahibalo nga ang kanang larawan sa kerubim presensya na siya sa Dios. Ya nganong dauton man na sa mga laing pudlok. So atong timan-an nga ang katawhan nga walay pari dili na katawhan sa Dios. Ang templo nga walay larawan dili na siya mahimo nga templo. Mao na ang atong ang simbahan sa simbahang Katoliko dagko kayo mga larawan. Kay tungod gitugot na sa Dios. Tama man tong gisaysay diri ganiha nga kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. Kung unsay idili ninyo dinhi sa yuta, idili usab ngadto sa langit. So kini usa ni siya ka kanang authority nga bas or lapad kaayo, lalom kaayo. Kay nga naman, ang leadership o ang decision making sa simbahang Katoliko, pwede makahimo og decision bahin sa purgatorio, pwede makahimo og decision ngadto sa langit, o pwede makahimo og decision ngadto sa impyerno. Dawaton ba sa Dios? Oo. Kay naa may pre-approval. Tanawan ninyo ng pamulong sa Dios. Ang tanan nga inyong itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. Ang tanan nga inyong idili sa yuta, itugot ngadto sa langit. Ang simbahang Katoliko, wala pa'y nahimo nga desisyon alang sa kayuhan sa katawhan sa Dios, pero aduna nay approval. Gitawag na siyang pre-approval. So ang Dios gahulat lang kung unsay idikta o unsay kanang desisyon sa simbahang Katoliko o kana tanan valid. Busa ang tanan nga teaching sa simbahang Katoliko aduna na siya ay kanang pagtugot sa simbaha sa kanang Dios Amahan, Anak o Espiritu Santo. Sa katapusan, kinsa may gihatagan sa Dios sa laing paagi gawas kay San Pedro. Sa San Mateo 28:19-20 nag-ingon ang Ginoo, panlakaw na kamo sa tanang nasod tibuok kalibutan, himuha silang ako mga tinun-an, o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, o tudloe sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Naabay pastor atong panahon na? Wala. Kinsay gihatagan og katungod nga magbunyag? Pari. Kinsay gihatagan katungod sa Dios nga magtudlo sa kaluwasan, sa hingpit nga kaluwasan? Mga pari o mga Katoliko. Kaya nga naman, dito sa 19 nag-ingon siya, tudloe sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Asa man gihatag sa Dios ang tanang kamatuoran? Diha sa simbahang Katoliko. Tungod aning 1 Timoteo 3:15-17 nga nagaingon. Timoteo, kung malangan ako, ingon ni San Pablo, mga hibaluan unta nimo unsa magkinabuhi sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia, ang sukaranan o haligi sa kamatuoran. So asa magikan ang kamatuoran? Diha sa simbahang Katoliko nga gitukod ni Ginoo sa Kristo. Wala sa laing pundok, naara sa simbahan, dili sila makahatag og kanang kamatuoran tungod kay naa sila sa state of transgression in general.
state of transgression in general, mauna ang gitawag nato nga pagsupak. Tanawan ninyo, diha sa bunyag nag-ingon sa Ginoong Kristo, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nga bunyagan ang tanang tao. Unsay gihimo sa mga protestante? Dili nila bunyagan ang bata. Kay wala daw buot. Unsay nahitabo ani? Paglapas man na sa kasuguan sa Dios. Mangutan nata kung ang bata tao dili. Di po sila motubag. Ay ingon ang Dios nga paghimo og larawan. Unsa may giingon sa laing mga pundok? Dios Dios, ang Katoliko nag-Dios Dios. So mao na mga kaigsonan nga ang kulang lang nato sa simbahang Katoliko nga mga membro, mag-study, tanawan ninyo ng mga pastors karon sa nagkalain-laing pundok, Islam. Mga edukado na sila nga nag-examine sa husto nga procedure pagsabot sa mga teaching ni Ginoong Kristo. Daghan ang nagkuan kining nagpasakop karon sa simbahang Katoliko. Tungod ana, kita atong mga membro daghan ang makuha sa laing pundok kay wala man gud tay study. Di man gud ta magbukas og Biblia. Natay Biblia, mapuno man pod og bukbok kay tuala ibutang sa daplin. Ang Biblia sa kanang mga protestante manimaho kog ilok kay permi sipiton. So ang akong encouragement, maprotestante man ka o Katoliko, basa sa mga hustong referensya. Kay base maabot panahon, di ta kahibalo ang kamatayan mo abot sa walay insaktong oras. Unya og naata sa state of transgression. Motoy giingon ni Bro Regan niya. Kung naata sa state of transgression, imposible makasulod ta sa langit. Okay, manginaot ko nga katong gisaysay ni Chris og sa leadership sa simbahang Katoliko ato untang nasaysay maayo. Walay lain nga gihatagan ang Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa katungod aron magdumala sa iyang katawhan ug ang pagtulun-an sa kanang kaluwasan gawas sa mga kaparian. Daghang salamat kaninyong tanan. Okay. O niya nga mo ang interim president sa Catholic Defenders sa Pichik chapter, no? Si Bro Nelton Panisa. So